17 anyos nga tinun-an sa Ginakot National High School sa lungsod sa Gindulman, Lalawigan sa Bohol, patay human maigo sa kilat. Ning sunod-sunod nga mga insidente sa mga naigo sa kilat, pag-asa subling mi pahinumdum sa mga angayang buhaton kung adunay masinati nga thunderstorm sa usa ka dapit. Tungsayran sa report ni Duan May Rundina. Nagduwa lang og basketball ang 17 anyos nga si Gail John Lingo uban ang lain pa mga bata sa ilang dapit. Dihang kalit lang mibunok ang uwan niadtong Lunes pasado alas 4 sa hapon. Apan inay mo pasilong, nagpadayon sa pagduwa si Gail John ug ang ubang mga bata. Adto siya naigo sir sa mismong bahin sa iyang likod. Nya mo to sir na kuan siya, natumba, magtumba do sa mga tao ay gusto lagi i-rescuehan sir ba niya. Mahadlok man ang nakita sir kay napamay kuryente. Matod sa magwang ni Gail John, nataud-tauran pa una nawa ang kuryente sa lawas sa biktima ug diha pa nakaduol ang mga silingan nga mo'y misuway pag-rescue kaniya, pinaagi sa pag-CPR samtang nagpatawag og ambulansya. Kay kritikal ang kahimtang ni Gail John, gidana kini sa hospital sa Dakbayan sa Tagbilaran. Apan pagka alas 8:40 sa gabi niadtong Martes, nakutluan na kini sa kinabuhi. Ang Pag-asa Visayas may konpermar nga nakapagawa sila og thunderstorm advisory sa naasoy mga dapit. Sa lungsod sa Bohol, 3 ka higayon nga nagpagawas og thunderstorm advisory ang Pag-asa. 2 pagka alas 2 sa hapon ug ikatulo pagka alas 4 sa hapon. Matod sa Pag-asa, dili angayang kakumpiyansahan ang mga thunderstorms tungod sa risgo nga dala niini sama sa kusog nga pag-uwan, pagpanugdog og kilat, kusog nga hangin, pagtumaw sa mga buhawi Olympus ug hailstorm. Kung mabantayan na nga maporma ang dagko mga panganod nga mura og cotton candy ug samtang kini magkadako ug moanam-anam na kini og kaitom, mamahimo na kining cumulonimbus clouds. Possible na basa na natay cumulonimbus clouds, usana na siya ka indicator na gyud na naa natay thunderstorm coming. Mudako na siya niya human mupurma na siya kanang anvil or kanang mura siya gibali nga sapatos, kanang mura na siya murag aksa nga ana. Yun na. Tapos dark na kay ang kaning diri sa ilalo makita nimo sa kalangitan. Kung masinati na ang thunderstorm sa inyong dapit, pangita gilayon og kapasilungan sama sa mga panimay o baka sulod sa sakyanan. Likay nga maabdan sa uwan sa mga open areas. Likay usab ang mga nag-inusarang mga tag-as nga poste o baka kahoy ug ayaw paghigda-higda sa grounds. Likay usab ang mga napundong tubig ug mga metal objects. Kung ana ka sulod sa panimay, likay ang paggamit sa mga electrical appliances, computer ug cellphone. Apan unsaon man, kung maabdan ka sa usa ka dapit nga walay kapasilungan. Kung ikaw maabdan sa usa ka open area unya adunay pagpanugdog ug pangilat o kining gitawag nga thunderstorm, kini ang angayng buhaton matod sa taga-Pag-asa. Mutuk-ong ka, unya mupurma og letter V ang imuhang duha ka tiil, siguraduhon nga mag-abot ang imuhang duha ka kiting og magpurma og letter V. Nga medyo nagkinto ka. Dayon, tabunan nimo ang imuhang duha ka dunggan. Kani si kilat kay electricity man ni siya. Ang kaning characteristic sa ato ang kuryente is kung moagi na siya sa shortest possible path. So kung karon maigo ang kilat dili ikaw pero naa siya sa ground, mudagan na ang kilat padung nimo unya. Since ang ato ang kiting-kiting kay nag-abot man siya, muditsura na siya gawas ninha padung sa ato ang pikas nga tiil. Nya mo na siya nagkinto pudta kay para gamay ra nga atong surface area nga naa dito sa ground. So gamay ra sad og kapadulngan, kapasudlan ang kanisyang kuryente. Ning presensya karon sa duha ka low pressure area sa sulod ug gawas sa Philippine Area of Responsibility, matod sa Pag-asa, mas daghang thunderstorms ang posibleng maporma busa angayan nga kanunay magmatngon. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.